nagmay lang ta. Ito, ako niya. Oh, ito nga. Siyan. Maulaw naman ang tayo mo diya siyan. Sige. Oh, katong mga pamilya, katong mga paikaon, alin-abot dire. Katagalan mo po ha. Sige. Oh, din katong ati. Alin na. Diba? Oras na sa budol fight. Aniud ko. Okay. Katong mga pamilya, katong na dia sa daplit, alin mo diri kay na, di naman bun may mamalik diri di mo mangaon. Kamu dia? Ano nga? Kamu diri? Wala to. Ano di? Wala. Man. Again, man. Man. Di paksaraan rin yun. Katong wapay kaon diha. Katong walay kaon. Alin mo diri salo-salo. Kamu dia? Ali. Mga ulaw man yung mga. Maulaw mo na mo. Samot may maulaw ninyo. Ang mga ani, wadi may tubig dala. Pagsandayan ang tabangit ang tubod. Oo. Pero ang katulad tanuan, mo tanuan dito. O katulad mga